Pangandoy ko no mga igala ni BBM nga, mapatuman ko no ang walang gutom unya, manghatag lagi daw bugas. Pungutana mga igala, wa may naabay na abot og bugas mga igala dres atua. Murag katuwa raman mga igala permanente. Luson ra may gipukusan aning problema karon sa krisis bay ang giyatagan og solusyon. Oh, ato nga paminawon may gala dugang pang pamahayag kay masimingon sila nga di man ninyong ibalita ang gihimo ni BBM. Waka kuyape. Kuyape diha. Ato nang ibalita na. Okay, gihimo man kana. Unya ang sa masayod ta ngano man ang gihimo na di man na kwartang lisa o bongbong. Kwarta man na may galas mga Pilipino at least masayod mi. Nga coming from our taxes na mga tao da sa Luzon may gala nga nakabalay. Tinuod. At least masayod kagab nga sa sige nimong bayad og buhis, nanay disente og balay. Samantala ikaw nagbayad pa ka atong boarding house nimo des Mirapuentes nga murag budiga. Ay. At least sasayod ta nga naanay giatiman ang gobyerno pero dili lang gyud kita mga igsoon. Mao lang gyud nakapait diha. Bulag-bulag na siguro ni mga igala ning kuan para mag-iyahay nagdiskarte. No katong taga Luzon hala pagpa nindot mo sa inyong kuan total matod pa ni Hidarian. Sub-Saharan Mindanao bitaw mi dire. Tanaw na tog di mga pas mo inyong bitok diha og di nami magpadalag pagkaon diha. Kung among pugngan nga ang tanan total wa may tulay anang gikan mga igala sa Mindanao paingon sa Visayas. Gikas Visayas paingon Cebu, paingon sa Luzon. Wa may tulay da, ibarko man gyud dato na. Kamahal-mahal ra bas pliti ana. Okay, amo na lang kuan, pinakaduol na lang paabta na mo sa produkto, Visayas na lang taman. Di namin paabot ito sa Luzon. Mas may maayo may galag buhaton ta na. Okay, di ang mga katropa, bugas ko no. Kaunom na ihatag sa usa ka tuig. Pero wa kay labot. Ato maminahon may galang pangulo. XFM Katropa. Asahan po ninyo. Hindi ito minsanan. Hindi ito nangyari ganito, magpo-programa tayo, magpapapicture tayo, tapos wala na, hindi nyo na makikita. Halimbawa, yung pagbigay ng bigas ay kada 2 buwan ay magbibigay ulit ng bigas. So, 6 na beses sa isang taon. Dahil po nung una akong umupo bilang Pangulo, ay may nagtanong sa akin na hindi ko ina-expect na tanong. Tinanong sa akin, ano ba talagang pagka natapos ka? Nagsisimula pa lang ako noon, pero yun ang tanong. Pagka natapos ka, ano yung talagang pangarap mo sa Pilipinas na sana natupad mo? Malita. Ang sabi ko, ang pangarap ko ay pagbaba ko bilang Pangulo ay wala nang gutom sa Pilipinas. Kaya dahan-dahan po natin, tinatrabaho na umabot tayo doon sa pangarap. Maging totoo ang aking pangarap. Alright. Bullseye! Bullseye! So ano ang pangarap ng Pangulo? Na pag naog daw niya, kadugay papundi mo munaog. Ay, bahalag mo may makaon, basta munaog ka lang. Ay! Bahalag, kami na bahalas pagkaon ay. Oo, magka. Hawa na! Hawa na di. May mas makapangita pa may pagkaon og waka. Mura magyapon. Muhatag na kuno mga higala og bugas once every 2 months. Meaning sa isa ka tuig, 6 ka beses. Once every 2 months, 10 kilos. Ay! Para daw na sa walang gutom. Kaya gusto niya, pangandoy lagi niya, wala na'y magutom. Kaya bao ka? Mga igala, kisalay nakabenefis bugas ron? Wala eh. Sultihan tala mo mga igala ha. Gining amo adri sa XFM Tagum. No? I can only speak on behalf of XFM Tagum. Ako'y di ko kaya istorya mga igala kung sa po'y tirada sa ubang XFM stations. I can only speak on behalf of our team mga igala diri sa Tagum. Ipaningkamutan ako, kaya sige ninyong tanaw YouTube diha, muin ka man na. Na may ginagmayan, di ko muli mo na. Nga naman, kanang channel na, established na may gala, naapa ko sa una speakers istasyon. No, ako ra nang gi-rename into XFM 7.1 Tagum, nya naa mo na nanaw diha ron. No? Naga-income na ginagmay. Ya kasi sige man mong tanaw, na-income po na siya may gala, nakabugas mi. So akong himuon, samtang naapa na mo tanaw diha may gala,
na pa may income, hindi ako mga kaubanan kada bulan tag sa kasakong bugas yun ni sila. Bahalag mag-abot ng ilang problema na nilang usang paghurot. Problema ho na ninyo unya ug sa inyo paghurot ng bugas basta mo address XFM. Sa mo mga kaubanan pod no kay on the station level lang sad na may gala. Oh, ay gobyerno na to. Pila ibang hatag? Napulo ka kilo? Sold sa kuan? 2 ka buwan? Bisang gani siguro manok re pagkauno nimo ana may gala ipatuktok nimo ng napulo ka kilo hurot gay nagisa kasimana. Tao na ba ka mga kaigsunan? Kung nangandoy gyud ni si Pangulong Bongbong Marcos mga higala nga walay magutom nga mga Pilipino, ang pinaka the best niya may gala nga paalambuon paninduton, ang ato may galang agrikultura. Bullseye! Diba? Di ba mas maayo na may gala paminahon? Inay nga imong pansakan o kunuhay tag 20 pero pila ra may maka-avail ng tag 20. Nga ultimo mga tigulang karon diri mga higala sa Mindanao, I don't know sa inyo diha basta diri sa atong area may gala Davao del Norte reklamo ba yang uban? Kay pa-online na sila mapalit may gala tag 20 pesos per kilo niya. Dili man in taon tanan makabenepisyo ni ana bong. No? Ang nindot may gala nga buhaton aron nga tinuod kita makabaton mga kaigsuonan og walang gutom, walay pamilya nga magutom, una sa tanan hay trabaho ang isa man lang mga higala di as pamilya o ang padre di pamilya. Unsaon na? Mga kaigsunan, kung ang gobyerno dili mo hatag og oportunidad ngadto mga higala sa tanan, equal opportunity, no? Labi na mga higala sa mga kabus. Kung ang opportunity gibuhos ng mga higala didto sa Metro Manila, ang mga paningkamot to ala mga higala dito sa nasampit nga lugar. Paunsa nato na mga higala makabot ng ginatawag nila nga walay gutom. Tingali na ay wala magutom pero pipila lang ka mga sektor nga kung atong tawagon gitawag nila may higala mga duol sa luwag. How about other Filipinos? Misan gani sa krisis karon bay? Oh, medyo nalurang-lurang wa na pud kay ta maka-focus krisis kay di aman mga higala saldiko. Oh, di apag yoy impeachment, no? Nga maoy ginapatutukan karon mga higala. Pero arang-arang na lang no kay gaus-us mga higala ang atuagwan. Kining presyo mga higala sa petrolyo at least man lang makita sa nato ang pag-abot karon sa mga pagkaon mga kaigsunan. Ana manam sug ma-afford sa tao ba mga katropa. Pero kung imong balikan ang mga tabang, doon na ba'y konkretong epekto o tabang mga higala nga natagamtaman nato sa manamo may higala nga mga middle income earner. No? Nga kanunay lang gina-target mga higala nasa transport sector. Di ba gyud magkadimaw ang paghatag sa ayuda na pag yung mga matay in town mga higala nagpaabot-abot lang sa 5,000. Bullseye! Kauban si Katropan Arnel Cortez. Bullseye! Gwapo man na ko supak ana no di ko musupak ana ingos presidente ba nga walang gutom pero dapat dilila na Mr. President pang PR. No dili lang na siya pang press release nga para lang maingon nga naay nahimo imong administrasyon but looking at the greater picture may galaw the larger image or the picture may galaw the Philippines na naon nimo karon maigsot pipila lang ba naka benepisyo niya nang dinagko nga kwartang ilang gisgutan magayagala nga gipaagi kuno sa ayuda. No? Ang mga tao nga matawag nimo may gala nga prime mover sa ato mga higalang ekonomiya natabangan ba naalalayan ba? Ang mga taga labor force, no, ang mga mamumuo na to may gala. Natabangan ba? Natabangan man katrobang Arnel pinaagi sa pagpasiguro nga ubos ang pamasahe. Mao lang ba taman lang bas pamasahe maginahanglanon sa matag Pilipino mga kaigsuonan? Dili. Kauban si Katropan Arnel Cortez. Bullseye! Kung tinuod dito na programa nga walang gutong program mga kaigsuonan, dapat mag-una kini ngadto sa source. Walang gutom. Kung may ginakaon na to, bugas, kanon. Dapat mo igyatiman may galang atong mga mag-uuma. Dapat mo igyatiman mga galang atong mga farmers. No, ang atong food security may galang mo igyatagan o pagtagad. No? Pero karon mga kaigsunan na ba di ay? No? Sa transport pa lang may gala, igo na sila. So pag-abot niya mga gala karon sa mga palengke, mahal gyud ang atong palaliton, labi na may gala sa basic necessity. Tumikan kay wa man may galay subsidiya or tabang man lang nga natagamtaman even ang mga naga-deliver mga igalag pagkaon na to. Bullseye! Bullseye! Kisa na may ilang itagaag pagtagad pagayo.
mga namasahiro didto pagyud may gala kinadak-an may galang tabang nabuhos sa Metro Manila. Di ba ko moingon nga walay tabang gibuhos may gala sa diri sa Mindanao, Visayas do naman. Pero pipilala may gala in taon ang nakatagamtam niini. Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Hindi mo pwede ma-generalize nga gubigan kay nakatabang ka sa kanang isa ka sektor and imo nang makonstru nga nakatabang ng kastanan. Kay sa tinuod lang mga igala daghan pa in taon ang gapiyong kapitos karon mga kaigsunan wa gid in taon maapil sa hinabang gikas gobyerno. Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Unya naa pa ning sistema nato may gala nagtunhay sa atong pagpangabud-abud og ayuda nya kadtong tinuod may galang galisod di matabangan kadto may galang medyo naapay makaya mao na nooy makauna may gala pagkuha sa ayuda. Katropang Arnel Cortez. Bullseye. May magkaroon pa ta mga igala kadaghang mga tao nga tinuod na bahaan pag-abot karon sa validation wa maapil. No, tinuod na lunupan pag-abot karon mga igala sa paglinya na in taon wa na ditong pangan. Pero to ay silingan, gumikan kay suod di kagawad, to may silingan, gumikan kay suod di kapitan. Nauna pa mga igala sa first. Iyaw mo na. Makatarunganon pabagod na mga kaigsunan. I mean, wa man tay supak anang pagtabang sa gobyerno. Pero unta mapaingon mga igala ngadto sa tinuod nga nanginahanglan. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Dili ko sayon papakpakon bay og programa sa gobyerno kundi na ako makita mga igala nga natinuod may igala gitagad ang general welfare sa mga Pilipino. Katropang Arnel. Kay makita magudi mo mga igala ag mga programa nga pang press release lang. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Programa mga igala nga para lang in taon na ika-report, para lang na ikailad sa mga Pilipino mga kaigsunan nga in taon nagpaabot pod nangandoy sab nga sila may gala maambunan nga sila mga igsoon may nalang makatagamtam sa ayuda labi nas panahon karon mga igalas kalisod kung tinuod kabong nga nangandoy nga wala na magutom nga mga Pilipino dapat ang una nimong giatiman ang atong mga guuma, ang atong nagabasak, ang atong nagamais, ang tinubdan sa atong mga igalang pagkaon. Nganong gumagutom man ang tao? Sayon ra kay may gala, gumikan ka way makaon. Oh. Maura na may gala, wala dili magutom ang tao gumikan kay way masakyan. Magutom ang tao gumikan kay way makaon. Nganong wa may makaon? Di ba antoy may gala, mahal ang palaliton, taas ang inflation. But pasabot mga igala, we must do something. We must do something mga igala. Niining panahon na karon, sulayig palit. Di ba mga igala, ang 160 nga lokal nga rice tag 1,250 ang 25 kilos. Tagpila ang kuha ko nga imported, 1,150. Ay! So asa ka mo palit? Asa ka mo kuha mga igala? Sayon ra kayo. Oh, sayon ra gyud kay ta pa desisyon na. Ato gyud kamo palit sa barato may gala sinaw pag yun. Oh. So kinsa karon ang nabitin mga katropa? Nabitin karon ang ato mga lokal nga mag-uuma. Tanawan ninyo sa palengke, subayan ninyo. Ina ko ninyo bakakon mga igala. Testingin ninyo kadto. Di ba? Ang bugas mga igala, ang kuha kaday 1,150. Samantala mga igala, ang lokal harvested from the local farm, no? Gihaguan sa ato mga Pilipinong mag-uuma mga igala, dili sa mga Vietnamese, dili sa mga Malaysian, dili sa mga taga-Thailand, dili sa mga Chinese, kundi gikan may igalas ng mga kaigsuunan, mga mag-uumas Banay-Banay, mag-uuma na to Santo Tomas, Davao del Norte, taga Kinamayan, mga mag-uuma na to sa Mindanao, mga mag-uuma na to sa Visayas, mao may gagama o gatanom niini mga pagkauna mga kaigsunan, pero mas mahal. Pag-abot karon sa merkado, pildihon sila bay sa kompetisyon. Tinood na. Pildihon sila sa kompetisyon. Pag pildi sila sa kompetisyon mga igala, doon ay posibilidad. Barato ang palit mga igala gikan sa ilaha sa farm gate. Pero ilaron sila sa negosyante. Puera de los buenos. Ilaron sila sa negosyante. Barato ang palit sa ilang mga igalang basakan. Pag-abot karon sa palengke mga igala, mahal ang baligya. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Unsaon na to magpatuman sa walang gutom program kung dependent ta may gala sa bugas sa silingan. Ikaw diya sa imong panimalay, ikaw amahan. Makasulti baka nga bastante mo sa pagkaon o wakay angay kabalaka sa musunod pang mga adlaw, mga kaigsunan, kung nagdepende ka sa bugas sa imong silingan. Dili gyud, no?
Magkasulti ka nga bastante mo for pila ka days maigsoon. Kung ikaw mismo nakita nimo nagsandig dihang imong isa ka sakong bugas, pag ukab nimo si ref may gala dunay igong pagkaon, dunay mga gulay, pagtanaw nimo sa palibot dunay kay mga pananom kana. Makaingon ka secure ka for a few days may galag mulabay bisan pagmuhunong ang tindahag manirado sila. Pero kung nag-agad lamang ka may galag panghulam silingan maigsoon di gyud ka makaingon. Nga safety ka. Ano man, nag-agad kasi ang pagkaon niya, di na siya muhatag ron. In a larger picture, tanaw na ito may gala sa nasod. No? Kung nag-agad ta may gala sa, walang gutom program, pero gaagad ta may gala sa barato. Nga importasyon, nga mapildi mga gala nga ito, dapat bali eh. Dapat mas mahal may gala ang import. Lahing na hitabo ron. Lahing na hitabo ron, to be honest, may gala. Siyempre ako, pag palit ng bugas, may gala para sa mga kaubanan diri sa XFM. Ato ko mo palit may gala sa bahalag imported basta barato. Ngano man makabarato man, no? Makatipid-tipid man katong sobra ipalit na nato namong sudan. Di ba? So, mabitin karon mga higala ang atong lokal. Dapat baliktad. Mahal may higala si lokal, mahal may higala si imported. Dili kay barato si imported. Kaya siyempre, pag barato si imported mga higala, mahal medyo biya may higala 100 pesos kada sako. Si lokal wala. Ligid kalingion diha mga kaigsunan. Bullseye! Bullseye! No? Ato gid mo palit mga higala, Pilipino pa imo dito gitas barato total maoramang bugasa. Ay! Ngano mo kuaday na di matuon mga higala o gikan Vietnam, gikan mga higala China. Mas lami nagyud kuno hinuotonlon. So, dapat kung plano may higala walang gutom program, ang giplastar ang ato mga mag-uuma dili kay ang microphone may giplastar. Ay natadihabong. Sumahog may gala nga pang PR ang tanan. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Nasa'y walang gutom, pangandoy niyang walang gutom. Pero pag-abot sa mag-uuma mga higala walay pansin. Kinsa day muhatag og pagkaon para di ta magutom? Taga call center? Ha? Sa ba pagtagad po sa ato mga higala mag-uumag ang pundo may higala gikawat naman po din taon gipanood nagmalita. Spearhead 250 buhatag lagi og bugas bisag iro di mo kaon kay mahibag ang tiyan sa iro. Patese Bangkore maing buntag diha og si Jerhil maing buntag share na unsa naman na si BBM. Oy, ang 20 kilos ngayang giingon sa una, wa pagani, naabot na po laing saad. Mau gani. Mau man iyahang kwan nga wala lagi daw dapat magutom. Pag naog niya wala na magutom. Wala, nangandoy kaya nga way magutom. Munya ni mga mag-uuma, yes na may project, na may program. Nga to sa to mga farmers. Pero, wala makatandog. Gamay ra kaayo mga higala. Walay significant nga effect ngadto mga higala sa ilang production. Og hantod karon masakitan gyapon na mga mag-uumag moingon matay pilyor maghihapon ni kalakiha. Ay! Daghan na baya ang gasaad sa ato mga mag-uumas tinuod lang mga kaigsuunan. Daghan na may gala ang gabuhi og mga saad ngadto sa ato mga mag-uuma. Pero until now mga katropa nagpabilin gyapong saad ang tanan. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye.